let's start. Ready, ready. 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 One, two. Oh, wala pa. Ready na. 3 to 1 na. 3, 2, 1. Ulak sa. Maroon mo. Ulay minaro ay. Isa nagsaon. Rider ako yan eh. Rider ako yan eh. Maro kay mga wat. Mo di ay. Rider ako yan. Rider. Pag 1, dito na madagan. Pag 0. Siya. 3, 2, 1, go! Expect division, expect. Kaya ka sa tao, stay, mabanggaan mo, mga bata. Mabanggaan mo, si Manoy, dala si Manoy. May hindi lang pagpalakol na, kaya mag-istawin dito sila. Kasami lang. Meron. Problem mo, kay managko na, managko. Managko helmet. Ari na boys, wala. Lami na gini sa raw na, pagamat sa hindi, basta gitar naman na gyapon ka. Ara na! Wala na. Mga bata, kasi mabanggaan mo, bantay. Mabanggaan mo ha.